pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, o kana ang pulong sa Ginoo. Sa mayong buntag, mga igsoon ko ni Kristo, karong adlaw, Huwebes, petsa 30 sa Setyembre, ang atong ebanghelyo, atong gikutlo din sa Lucas 10:1-12. Na kung atong basahon ni siya, nag-ingon din he. After this, the Lord appointed 72 others and sent them 2 by 2 ahead of him to every town and place where he was about to go. He told them, "The harvest is plenty, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest." Therefore, he sent out workers into the harvest fields. "Go, I am sending you out like lambs among the wolves. Do not take a purse or bag or sandals, and do not greet anyone on the road." Ang gusto sa Ginoo kanato, mga igsoon, maghatag kita og encouraging words, inspiring words karon nga panahuna sa atong isig kausa, mga igsoon. Kung atong tan-aon usab kani ikaduhang bahin sa Ebanghelyo, nagpahimangno kani mga igsoon alang dito sa mga ministro sa pulong sa Ginoo na kung muato sila sa mga lugar kung diin sila gipadala, kinahanglan they have to stay in the place where they're welcome. Makigdait sa ilang host, mukaon sa unsay gihatag diha, magkiglipay sa ilang host. Kay ingon ani gyud ang usa ka pamaagi nga gusto nga mahitabo sa Ginoo, mo ning gitawag nga mobilizing people through fellowship and prayer. So dili lang dai ang pagsulti sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, kun dili ang atong action, ang atong pag fellowship with one another, ang atong pag-ampo. Kay kinahanglan man gyud nato ang pag-ampo, mga igsoon. Kay kaning tanan nga ato gi preparahan, walay pulos kani kung wala tay pag-ampo. Unya kani pag-ampo nato, mga igsoon, makahatag usab kani og engganyo sa mga disipulo ni Jesus Christ. Og sila mo kuyog ka nato in reaching out to the people that need to be saved, na kinahanglan sa kaluwasan gayon, mga igsoon. Matod palagi ni Jesus sa iyang disciples, ingon siya, "I am sending you like lambs among the wolves." Nahuna aragon, mga igsoon, "I am sending you like lambs among the wolves." Nga nagpasabot kini, mga igsoon, nga as we carry out our mission, daghang kitay opposition nga ma-encounter. Opposition gikan sa mga unbelievers. Mga opposition gikan sa minus ang pagtuo gayon sa kang Jesus Christ, mga igsoon. Mabita ingon si Jesus nga, "Be alert to face our enemies, not with aggression, but with love and gentleness." The expression of love, kindness, and gentleness, mga igsoon, mao kini ang atong himan, mao kini atong weapons na nagigikinhang lang nato as we carry out our dangerous mission. Take note, mga igsoon, ang atong mission is dangerous. It requires sincere commitment. Kung taphaw ang atong commitment, mga igsoon, walay mahitabo nga kanang gitawag nato kaluwasan, no? Kaya ang kinahanglan si Ginoo nga mutuman lang ta sa iyang gahom. Dili kita magsalig sa atong kaugalingong mga abilidad. Ang saligan nato mao ang gahom sa Ginoo. Mabita ingon siya, "Face your enemies not with aggression but with love and gentleness." So kini siya, mga igsoon, mao kini akong na kutlo sa akong pagpamalandong na ining ebanghelyo, nga hinaot unta kini makahatag kaninyo og inspiration, makahatag kaninyo og encouragement nga taliwala nining atong gikasinati nga pandemya, dili kita mawalaan og paglaom. Ako si Arturo San Luis, 78 years old, 30 years, more than 30 years na kami sa Couples for Christ, og
Napasalamat ako nga naka-appeal ako na ang inyong programa nga Sliced Bread. Sliced Bread, Sliced Bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.